Nakasinati usabong epekto ni Bagyong Uwan ang isla sa Siquijor. Sa wala pa naka-landfall ang bagyo, nasinati na sa lungsod ang kusog nga hangin ug kusog nga ulan, hinungdan nga gihapak sa mga dagkong bawd ang pantalan sa Lazi. Nangatumba usab ang mga kahoy sama sa nangka ug mga saging ug ang mga dagkong kahoy sa mga baybayon sa San Juan. Sa gipahigayong monitoring ug clearing operation sa mga sakop sa PDRRMO, nasuta nga mas daghan ang apektado sa mga kabaybayunan, hinungdan nga gipahigayon ang preemptive evacuation. Sa may Tigbawan ug Puo sa lungsod sa Lazi, gipahigayon usab ang clearing operations aron maagian na pagbalik ang maong dapit. Kagahapon, nikabat sa 35 ka mga pamilya gikan sa baybayon sa barangay Simakulong ang gidala sa evacuation center. Sa kusog nga hangin ug ulan gahapon, diin pod nga miapaw ang tubig sa atong pantalan sa Lazi. So magpabilin kita nga mag-alerto ug mag-ampi